PSRP nilangkob nga hisgutanan magkinabuhi diha sa realidad sa gingarian sa Dios. Simana 5 uluhan magkinabuhi diha sa pagbuot sa Dios ug sumala sa kaluoy sa Dios. Niining mensahiya moadto ta sa duha ka minungdanon nga pagkamao sa Dios, pagbuot ug kaluoy. Ang gibasihan mao ang Roma Kapitulo 9. Kapitulo sa pagpili sa Dios ang Roma Kapitulo 9. Og ang pagpili sa Dios mo'y atong dangatanan. Walay labot sa atong pagbuhat ang pagpili sa Dios sa atong mga pulong. May kalambigitan kini sa kaluoy sa Dios og sa pagkamagbubuot sa Dios. Dunay duha ka Roman numeral niini nga mong talamdan. Unya ang Roman numeral 1 may kalabutan sa pagkamagbubuot sa Dios ug ang Roman numeral 2 kalabot sa kaluoy sa Dios. Dunay duha ka mga punto ang Roman numeral 1. May kalabutan sa kahulugan sa pagkamagbubuot sa Dios ang A. Unya ang B sa pagkamagbubuot sa Dios sa paghimo niya natong mga sudlanan. Dunay upat ka mga punto ang Roman numeral 2. Ang A mao ang kahulugan sa kaluoy. Pagsaysay lang ang B ngadto sa D. Ang B may kalabutan sa niadtong dili niya nga nagbuot o niyang mabatunan ug mabatunan sa nagdagan ang gigukod niya. Ug ang C ug D may kalabutan sa Dios ang naghatag og kaluoy. Ato ta sa Roman 1, minungdanon nga makakita ta sa panan-awon sa pagkamagbubuot sa Dios. Ningon ang Daniel 4:34, ug sa katapusan ni atong mga adlaw, ako si Nabucodonosor nihat sa akong mga mata paingon sa langit, ug nibalik nako ang akong pangisip, ug gidaig ko ang labing taas o yamot, ug gidaig o gipasidunggan ko siya nga buhi sa walay katapusan. Kay walay katapusan ang iyang ginsakpan ug ang iyang gingarian gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Unya ang bersikulo 35, o giisip nga baliwala ang tanang lumulupyo sa yuta, apan nagbuhat siya sumala sa iyang kabubuton diha sa kasundaluhan sa langit, og taliwala sa mga lumulupyo sa yuta, og walay makasanta sa iyang kamot o makaingon niya nga unsay imong gibuhat pagka magbubuot kini sa Dios. A. Unsa man ang pagkamagbubuot? Nagpasabot ang pagkamagbubuot sa walay kinatubang pagbulutan, gahom og posisyon sa Dios. Uno, kay Dios man nga nagbuot, labaw siya sa tanang butang, nagpaluyo sa tanang butang, og naa sa tanang butang. Og dos, dunay hingpit nga kaymuan ng Dios sa pagtuman sa iyang gusto sigon sa gitinguha sa iyang kasing-kasing og sigon sa walay katapusang pamatigayon niya. Sa Kapitulo 2 sa basahon nga urgent needs of spirit and life, tingon atong igsuon, sa Juan Kapitulo 9, dunay kaso sa usa ka tawo nga buta. Dunay nakatunan ang mga tinun-an sa pipila ka mga butang kalabot sa mga Hudiyo. Sumala sa ilang teolohiya kung ang usa ka tawo gipanganak nga buta, do na gyoy nakasala niini. Gipangutana lang Ginoo nga, Rabi, kinsa may nakasala? Kining tawhana ba o iyang mga ginikanan? Nga kinahanglan man siyang ipahimugso nga buta. Nito bag si Ginoong Hesus, dili ang kining tawhana ni ang iyahabang mga ginikanan. Apan aron mapadayag ang buhat sa Dios, pinaagi niya. Gamay tingali ning kasuha apan ang prinsipyo dako kayo. Kung makaatubang ta og kahimtang sa pagkabuta, butang masayod kung unsa gihinungdan niini, giisip nato kung ato ba ning sala o tungod ba sa sayop sa uban. Sagad dili nato makaplagan kung asa gikin sa ginisala. Wala ta masayod kung sa ato bang kaugalingon, sa ato ginikanan o sa atong asawa. Kinahanglan makaamgot ka nga magbubuot ang Dios, gitugutan sa Dios nga mabuta ang tao. Dili ni tungod sa iyang ginikanan o sa sala ba niya, kundili gigamit niya ang pagkabuta aron nga mapadayag, mapakita ang buhat gamhanang buhat sa Dios. Gipadala sa Dios ang iyang anak si Ginoong Hesukristo muanhi sa kalibutan nga moadto sa katawo nga buta aron nga dunay mabuhat si Kristo ngadto niya. Kung wala pa untay buta, wala untay kay gayunan nga mapadayag si Ginoong Hesus pinaagi sa pag-ayo ni anang pagkabuta.
pagka magbubuot kini sa Dios. Daghang mga butang nga nitabo nato nga dili kayo maayo unya sa atong pagkaamgo og sa pag-isip nato dunay hinungdan niining mga butanga apan wala kini mahitabo tungod kay naisayop nahitabo kini siya kay tungod sa pagka magbubuot sa Dios. Usahay ang mga batan-on nga minyo human nagbasol dayon sa ilahang desisyon human sa tulo ka adlaw. Ang uban moduol na ko og miingon nga nakahimo sila dakong sayop. Giingnan sila, mingon sila nga mag-amping gid mi niining mga bahina. Apan wa man sila maminaw sa mga tambag ngadto nila. Sa kapulihay nagmahay sila. Maayo nga nagbasol sila apan unsa may alang buhaton nila karon. Kinahanglan silang mag-antos tibuok nilang kinabuhi. Pangutana tingali nga uban sa teolohiya nga pamaagi kinsa ning sayop. Di kita makaingon kung kinsa ning sayop. Apan dunay gyud sayop. Murag wala hinungdan sa niining sayupa. Apan sa sulod nako nakaamgo ko nga ang hinungdan mao ang pagka magbubuot sa Dios. Magbubuot ang Dios. Nga makita nato nga ang uban maminyo sa sayop nga tao. Sa usa ka bahin makaingon tingay ka nga di man kayo daghan ang hustong mga kaminyoon. Human sa kaminyoon sa pipila ka mga gutlo, kinsang kaminyoon man nga nagdanag pa kayo. Apan mo ilagyod ta nga magbubuot ang Dios. Ubos sa pagkamagbubuot sa Dios ang matag kaminyoon. Dili ni sayop nimo ni sayop ba sa imong kapikas. Pagka magbubuot kini sa Dios nga naminyo ka, pinaagi sa pagbasa sa mga kasaysayan o sa mga biografiya mga katunta nga libuan ka mga Kristohanon nakadawat og tabang sa ilang kaminyoon walay makatabang kaayo nimo gawa sa pagtinguha sa Dios nga sa imong asawa. Daghang mga asawa sad nga magpasalamat sa Dios sa ilang bana. Ubos uban sa mga pag-antos nga naa nila nadawat nila sa ilang bana. Dunay gibutang nga mapuslanon gyud alang nila. Nga dili gyud nila mabenepisyo sa uban. Dili atong pagpili ang atong kaminyoon. Bisag unsa pa ka pagpili nato sa atong asawa, masayop tingali ta. Labi tang mag-amping, labi nung dako-dako ang sayop nga atong mahimo. Gusto ang matag mga ginikanan og maayo nga mga anak. Apan ang mga sinati nga mga ginikanan makaingon dili gyud labing maayo kaayo ang ilang mga anak. Kalabot sa pagpadako sa mga anak, mabuntog yun ang sinati na nga mga ginikanan. Dili ini tungod nato nga mahimo bang madautan o maayo ang atong mga anak. Naa hinuoning tanan sa pagkamagbubuot sa Dios. Kung doon na kay maayo nga mga anak, simbahon gyud nimo ang Dios. Kung doon na kay pipila ka dautan nga mga anak, labi gyud nimong simbahon ang Dios. Kay labi noon kang makadawat og kaayo niini. Ganahan tingali ta nga ang atong unang anak kinahanglan na agyoy PhD, unya ang usa mahimong medical doctor, unya ang usa mahimong state governor. Ganahan tag maayo kaayo nga pamilya nga nay maayo kaayo nga mga anak. Makaingon dita tan-awan ni, di ba ni panalangin sa Dios? Sa pagkatinuod, tingali ang una natong anak na ubos kaayo nga IQ. Ang ikaduha tingali kay kimpang. Unya ang usa kay ikatulo rebelde kaayo. Wala tingali usa nila nga maayo. Sagad, iyon ini ang mahitabo. Nituo ta sa pagkamagbubuot sa Dios. Bisag unsa pang kahimtang o sirkumstansya ang naa nato, pagkamagbubuot kini sa Dios aron makapakita siya sa iyang kaluoy o hatagan tanyag labi pang grasya. Buta ang tao nga naa sa Juan Kapitulo 9 nga murag wala hinungdan. Apan naghatag kini ni Ginoong Hesus og labing maayong kahigayonan aron mapadayag ang buhat sa Dios. Aron ipakita nga makahimo ang Dios sa usa ka tawo nga buta gikan sa iyang pagkahimugso nga makadawat sa iyang pananaw alang ni sa paghimaya sa Dios. Di kita maghisgot og mga butang sumala sa atong teolohiya o atong kaybalo nga maghunahuna sa hinungdan. Di gyud ni magsalir. Moadmitar gyud ta nga nagmadaogon gyud ang pagkamagbubuot sa Dios. Dawat batag maayo nga trabaho o mawad-an batag trabaho. Kining tanan ubos gyud ni sa pagkamagbubuot sa Dios. Naglaom ko nga daghan nato ang dunay maayo nga Kristohanon kinabuhi, Iglesianon kinabuhi. Apan ang Dios lang ang nasayod kung duna batay maayo nga kinabuhi. Apan makasiguro ta nga kung bisag unsay may tabo,
ubos ta sa pagkamagbubuot sa Dios. Magresulta kanunay ang pagkamagbubuot sa Dios sa iyang kaayo, iyang grasya, kalinaw og seguridad. Balikon ako ni nga tudling. Ang pagkamagbubuot sa Dios kanunay gyung moresulta sa iyang pagkaayo, grasya, kalinaw og seguridad ngani kanato. Kinahanglan makat-on gyud tang tanan nga di ginato isipon ang matag kahimtang sumala sa oo ug dili, apan sumala hinuon sa pagkamagbubuot sa Dios. Letter B. B. Naghisgot ang Roma 9:19 matiri sa pagkamagbubuot sa Dios. Kay 1. Kay kinsa bay makasuko sa iyang kabubuton? Apan utaw, kinsa ka ba nga motubag-tubag sa Dios? Makaingon ba ang inumol sa nag-umol kaniya nganong gihimo man ko nimo sa ingon niini? Okay? Makaamgog yun ang tatakon kinsa ta? Mga binuhat ta sa Dios ug siya ang magbubuhat nato. Makita ba nato ang pagkamagbubuot sa Dios? Pagbulutan, magbubuot gyapon siya. Doon na siya ay walay kinutuban nga pagbulutan, gahom o posisyon. Apan unsa may gikinahanglan nato mao ang magkinabuhi gid ta ubos sa iyang pagkamagbubuot. Kinahanglan makita nato ang iyang pagkamagbubuot og makaamgo kung kinsa ta. Unsa man ta? Mga binuhat ta sa Dios og siya ang atong magbubuhat. B. Isip mga binuhat niya dili gid unta ta mosupak sa tuyo niya o motubag-tubag ba niya nga magbubuhat. Og 2, wala ba'y pagbuot ang magkukulon sa kolonon sa pagbuhat gikan sa maurang bugon ug usa ka sudlanan ngadto sa kadungganan ug sa usa pa ngadto sa pagkatalamayon. Ang Dios mao'y magkukulon ug kita ang kolonon sa iyang mga kamot. Magbubuot ang Dios nga magkukulon. Una, mga binuhata ug siya nga atong magbubuhat. Ikaduha, kita ang mga kolonon ug siya ang magkukulon. B. Isip magkukulon, dunay hingpit nga katungod ang Dios kanato, bahin nato. Doon na siya katungod sa pagbuhat sa bisan unsang gitinguha niya. C. Kung buot sa Dios, makabuhat siya usa ka sudlanan ngadto sa kadungganan ug usa pa ngadto sa pagkatalamayon. 3. Gipadayag sa Roma 9:21-23 nga sa pagbuot sa Dios, gilalangtan niya nga mahimong mga sudlanan niya sigon sa pagtudlo niyang daan. Pagbuot sa Dios nga ipaila niya mga magkukulon ang kadato sa iyang kahimaya sa paglalang niyag mga sudlanang gikaluy-an aron sudlan niya. Busa, ikatulo ingog magkukulon, kita nga mga kolonon gihimo ta niyang iyang mga sudlanan. Kalabot sa iyang mga sudlanan dunay tulo ka mga punto. Uno, sudlanan sa kaluoy. Ikaduha, sudlanan ngadto sa kadungganan nga mao ang sunod nga punto. Og letter C, o ikatulo, kaluoy nga sudlanan nga giandam ngadto sa iyang himaya. Naaning puntoha sa punto 4. Sa B, ang pagkasudlanan nato ngadto sa kadungganan dili man tungod sa pagpili nato, nagikan kini sa pagkamagbubuot sa Dios. Og C, ang pagkamagbubuot sa Dios mo'y gibasihan sa iyang pagpili, nag-agad sa pagkamagbubuot niya ang pagpili niya. Og 4, aron ikapaila niya ang kadagaya sa iyang himaya nganha sa mga sudlanang gikaluy-an nga giandam na niyang daan alang sa himaya. A. Sa pagkamagbubuot sa Dios, doon na siya pagbulutan sa paghimo sa mga pigipili o gitawag niya nga mga sudlanang gikaluy-an sa sudlan niya aron mapadayag ang iyang himaya. Og B, sigon sa nagbuot nga pagbulutan niya, giandam ta niya alang sa himaya. Unsa may but pasabot nga nining magkinabuhi ta sa iyang pagkamagbubuot, dili lang kining mudawat ta sa tanan nga gipahiluna sa Dios alang nato. Ayon dili na dayon ta makareklamo sapagkat tinuod ang pagkahimo man niyang sudlanan, natong sudlanan, aron mapuno niya og aron makapadayag niya. Sa mensahe 33 sa pagtuon sa kinabuhi sa Galacia, ningon ang atong igsoon na ay bag-o pa lang nga sitwasyon nga akong nasayran nga nisugyot ang usa ka igsoon sa usa pa ka igsoon nga madaog niya ang iyang gibati sa dihang gidaot siya sa ansyano pa siya kun moila siya nga nidangat niya kining tibuok kasinatian sigon sa pagbuot sa Ginoo. Murag maayo kining tambaga, maayong pagtulunan sigon sa Roma 8:28. Murag dili sayop kanang tambaga nato ang mga
igsuon nga dag-on ang iyang mga pagbati sa dihang gidaot siya pinaagi sa pag-ila nga sigon sa pagbuot sa Dios ang tanan. Apan makadasig tingali kanang tambaga sa uban nga relihiyoso ug dili makatabang nila diha sa kinabuhi. Kung dawaton sa igsuong gidaot kining tambag sa taong murag maalamon kaayo og murag nakaila sa pagkamagbubuot sa Dios, basin mahimo siyang relihiyosong bayani imbis taong nidawat sa espiritu. Makapasigarbo tingali siya nga bisag gidaot siya, gila niya nga nidangat kini niya sa pagbuot sa Ginoo ug tungod ni ana wala siya mo baso sa tao. Niya nang hitabuan natabangan ang igsuon ug uyon sa doktrina nga mareliyoso apan wala siya matabangi nga mudawat sa espiritu. Sa pagkatinuod sa pag-aplikar sa doktrina sa pagkamagbubuot sa Dios sa ingon ni ana, gibatasan ning igsuona ang ascetisismo. Ang hustong paagi nga matabangan ang taong nag-anto sa pagdaot, pagdasig man kaniya nga mobukas sa Ginoo ug mokontak niya. Dili gid siya magtagad sa pagdaot. Itingob hinuon niya sa Ginoo mismo ang iyang pagtagad. Dili gid unta makapasimang niya gikan sa Ginoo bisan ang pagtulunan kalabot sa pagkamagbubuot sa Dios. Sa mobukas siya sa Ginoo ug mokontak niya, labi pa niyang madawat ang espiritu. Tungod ni ana masulbad ang problema niya kalabot sa mga pagdaot kaniadto. Wala ta magkinahanglag doktrina nga maghimo natong relihiyosong mga bayani. Di kinahanglan nato ang espiritong tagatag og kinabuhi nga moagay nga ninato aron mopatay sa negatibong mga butang sa mga kagaw ug mosangkap natog kinabuhi. Ang espiritong tagahatag og kinabuhi ray makapatay sa mga kagaw sa sulod nato ug magpahimsog nato sa espirituhanong bahin. Pinaagi sa sangkap sa espiritu, maayo ang espirituhanong mga sakit nato. Busa adlaw-adlaw, labi pagyudtang mudawat sa espiritu. Karon moadto ta sa Roman 2 sa kaluoy sa Dios. Dili lang magbubuot ang atong Dios, kundi malulion sab nga Dios. Murag makaingon ta nga wa man ni kalimbigitan ning duha ka mga punto. Sa pagkatinuod sa letter C makita nato ang mga pulong nga nagbuot sa kaluoy. Kunya ang kaluoy gisagol pag-usa. Dos, kaluyan ko ang akong kaluyan. Busa wala kini mag-agad sa nagbuot o sa nagdagan kundili sa Dios nga naluoy. Ang kaluoy mo'y kinalayag maabtan sa mga kaayo sa Dios, masalayo pag maabtan sa iyang grasya ug gugma. Sa iyang pagkamagbubuot kinahanglan masayod ta kung kinsa ta. Sa iyang kaluoy kinahanglan masayod ta sa atong kahimtang. Unsa may kahimtang nato? Uno, sigon sa natural natong kahimtang, layo kaayo ta sa Dios. Dili gyud angayan sa iyang grasya, angayan lang ta nga kaluy-an niya. Dos, naghatag og higayon sa kaluoy sa Dios ang pagkadili masinugtanon sa tao ug nagdalag kaluwasan sa tao ang kaluoy sa Dios. Sa kapitulo 2 sa basahon nga The Gospel of God, ningon ang atong igsuong niini. Sa bagong tugon dunay pipila ka mga dapit diin ang gisgutan ang kaluoy. Sa kasagaran nga kahimtang gipadayag ang kaluoy sa kahimtang ni atong higayuna. Mangutana ang uban kay bililhon man ang gugma sa Dios, kinahanglan do na gyud kaluoy. Ang gugma mo'y maayo kaayo nga tinubdan. Unya ang grasya maayo sad kaayo ang ingog resulta nganong gikinahanglan pa man ang kaluoy. Kay kabus man ang tao. Wala tay kaisog nga moduol sa Dios og mangayo sa iyang gugma. Sa unod unya dili ta maghunauna sa Dios nga igor baka na. Sa kahayag di gyapon ta makaduol ngadto niya. Gibati nato nga lisod, imposible kaayo kini. Nga moadto ta sa Dios unya mangayo sa iyang gugma. Nya sa samang higayon wala tay igong pagtuo nga moadto niya aron mangayo grasya nga musulti niya nga nagkinahanglan tag-ingon ni ana nga mga panalangin. Wala tay paagi nga mangayo sa iyang gugma ni naabatay igo nga pagtuo nga mangayo sa grasya niya. Pansalamat sa Ginoo dili nga duna tay gugma o grasya, duna sad tay kaluoy. Gugma mao'y pagpadayag niini nga kaluoya kay maluluyon man ang Dios. Kung makadungog ka sa ebanghelyo unya dili gyapon makatuo, makaingon ka, anak ni David, kaluy ko.
mahadlok tingali ka sa uban nga mga butang, apan dili ka mahadlok sa pagpangayo nini usa ka butang. Dili ta di kita makapangahas sa pagpangayo sa Ginoo nga magmaluyon nga nato, o higugmaon ba ta niya apan makaingon ta niya nga kaluy ko. Apan sa uban nga butang dili tingali ta mapangahason nga makapangayo, o kusganon kusganon tang makapangayo sa iyang kaluoy. Unya malipay ang Dios niini, malipay siya nga ipadayag iyang gugma nga ni kanato aron do na tay katungod nga moduol niya. Pan kung do na lay gugma, mahadlok yapon ta nga moduol sa Dios, kay maluluyon man ang Dios, makahimo tag duol niya, dili ta makapangasa pangayo sa Dios nga gugmaon ta ni mga hasba sa pagpangayo niya grasya, apan makapangayo ta sa Dios alang siyang kaluoy. Sa labing minus makapangayo ta sa Dios, o katapusan himamat ko usa ka tawo nga gulang na unya nag-anto sa usa ka sakit, unya sa dakita ko niya na nihilak siya, dili man siya pait nga tubangan sa Dios, apan naagid sa kasakitan. Giingnan ako siya nga mangayo sa Dios nga mahigugmaon siya o magmaluluyo niya. Ningon siya nga di siya makahimo niini. Ningon ko niya nga nung dili man. Ningon siya nga sa 60 ka tuig nagkinabuhi siya siyang kaugalingon og dili sa Dios. Karon nga himalatyo na siya, maulaw na siya nga mangayo sa Dios nga higugmaon siya og magmaluluyo niya. Dili ba layo man kayo siya sa Dios? Nya duol baka kayo sa Dios sa nilabay nga mga dekada? Na nag-ugmad ba siya suod nga pakiimbitay sa Dios? Sayon ra unta niya nga mangayo og gugma o grasya. Apan maingon nga layo kay siya siyang tibuok kinabuhi sa Dios. Unsa man niya pagpangayo og gugma o grasya nga niya? Sa naghigda siya sa iyang himalatyon nga higdaanan. Bisan pag unsaon ako siya pagdasig di gid siya mutuo sa akong mga pulong. Giingnan ako siya nga makahatag og grasya ang Dios kaniya, nga magmaluluyon siya diha niya og mahigugma niya. Apan dili siya makatuo niya. Gibisita na ko siya sa daghang higayon. Apan dili jud ko makasulod. Dayon nagampo ko, o Dios, niya tawo nga wala mo tuo nimo. Nimo tuo ba siya sa imong gugma? Wala jud ko'y paagi sa nga makatabang niya. Pagbukas og paagi aron makasulod diha niya. Unya, akong gibati nga di ko mamulong niya kalabot sa grasya. Ni sa gugma ba kung dili sa kaluoy. Adto ko niya usab nga nagkalipay. Giingnan ako siya nga kalimtan nimo ang tanang butang karon. Kalimti ang gugma sa Dios ni ang grasya sa Dios. Kinahanglan mo adto ka sa Dios ug ingna siya. Dios nagantos ko, wa na ko'y paagi nga makapadayon. Kaluy ko. Diha dayon ni oyon siya. Ug sa dihang ni oyon siya, nidangat niya ang pagtuo. Ug nagampo siya, Dios, nagpasalamat ko nimo nga maluluyon ka nga Dios. Maluyahon ko og nagantos. Kaluy ko. Dinhi makita nimong tao nga nadala ngadto sa presensya sa Dios. Nakaamgo siya sa iyang kabos nga kahimtang. Og nangayo siya sa kaluoy sa ihang kasamtangan nga kahimtang. Ngayo siya sa Dios nga magmaluluyon niya. Karon tan-awan nato ang pipila ka mga bersikulo, Efeso 4:2 ngadto sa 5. Apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga gihigugma niya kanato bisan sa mga patay-pata diha sa kalapasan. Nagbuhi nato pag-usa uban ni Kristo tungod sa grasya na nga luwas mo. Ningon si Pablo nga madagayaon ang Dios iyang kaluoy ug kana nga butanga mao ang iyang dakong gugma nga gihigugma niya kanato. Kung walay gugma, walay kaluoy. Sa unsang kahimtanga man nga nagmaluluyon siya nga ninato, maluluyon siya nga ninato sa dihang patay ta sa atong mga kalapasan. May kalambigitan gyud ang iyang kaluoy sa atong maluluyon nga kahimtang. Kay patay man ta tungod sa atong mga sala, doon natay siya kaluoy nga ni kanato, naluoy siya kanato base sa iyang gugma nga ni kanato. Unsa may nahitabo human sa kaluoy. Ang bersikulo 8 nag-ingon, giluwas ta niya pinaagi sa grasya. Usa ang kaluoy ni dangat nga ni kanato kay naaman ta sa kahimtang nga patay tungod sa atong mga kalapasan. Dayon gihatag gani kanato ang grasya alang sa atong kaluwasan. Nagpasabot nga nakadawatag bag-o nga kahimtang ug nakasulod sa bag-ong ginsakpan. Salamat sa Ginoo nga wala lay gugma o grasya apan dakong kaluoy sab.
Letter B, ang una-una nato mao nga mabatunan sa nagbuot ang buot niyang mabatunan og mabatunan sa nagdagan ang gigukod niya. Uno, kung ingon pa niini nan sigon di ay sa pagpaningkamot ang og pangabudlay nato ang pagpili sa Dios. Og dos, sukwahi niini iya sa Dios nga naluoy ang pagpili niya, dili nata mubuot pa o mudagan ba kay gikaluy-an naman ta sa Dios. Sa pagkatinuod sa atong kasinatian, bisan og magbuot pa ta, mapakyas gyapon ta, bisan mudagan pa ta, mapakyas gyapon ta. Busa ang tres ningon, kung nakailata sa kaluoy sa Dios, dili gyud ta mosalig sa atong pagpaningkamot nato o may gawad ba sa atong mga kapakyasan. Naa sa kaluoy sa Dios ang paglaom sa alaot natong kahimtang. Salamat sa Ginoo nga maluluy-on ang atong Dios. Salamat sa Ginoo sa iyang kaluoy. Og kung butang mo alagad sa Dios sa pamatigawin niya sa bagong tugon, kinahanglan masayod ta nga iya ra gyud kini sa nagbuot nga kaluoy sa Dios. Uno, kung nakailata sa pagkamagbubuot sa Dios, magpasalamat niya sa iyang kaluoy kay nakaamgo man nga naata sa nagbuot nga kaluoy niya. A, nagpasabot ang pamulong nga nagbuot nga kaluoy nga sigon gyud sa pagkamagbubuot sa Dios ang kaluoy niya. Roma 9:15. Kay niingon siya ni Moises, kaluy-an ko ang akong kaluy-an, ug may puangod ko sa hatagan ko sa puangod. Nagingon ang nota nato, labigyong nagpasabot ang kaluoy sa lihok nga gihimo agig tubag sa alaot nga kahimtang sa tao, busa dayag ang pagkaluoy sa Dios sa tao, apan labigyong nagpasabot ang puangot sa pagbati sa sulod nga napadayag sa mga pag-agulo ug mga luha, busa naa sulod ang pagkadunay puangod sa Dios sa yuta sa tao. Tungod niana, mas lalom ang puangod kaysa kaluoy. Og B, ang pagkasudanang gikaluyan dili man tungod sa pagpili nato, nagikan kini sa pagbuot sa Dios. Og sa C, naa sa pagkamagbubuot sa Dios ang kaluoy niya kanato. Ang bugtong ikasulti nato sa pagpatin-aw sa pagkaluoy sa Dios kanato mao nga sa pagkamagbubuot niya, gusto niyang magmaluluy-on nato. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamagbubuot, sa iyang pagbuot sa kaluoy. Nipili siya nga magmaluluy-on nga ni nato. Og dos, sa nagbuot nga kaluoy sa Dios, gikiling nato ngadto niya ang atong kasing-kasing. Tungod sa iyang kaluoy nato, nagtinguha ta niya adlaw-adlaw. Di gid ta maghuna-una nga natay kasing-kasing alang niya nga mas maayo ta sa uban kay nga nagtinguha ta. Giun na natadaan sa Biblia nga walay nagtinguha niya, wala bisan usa. Sa iya hinuon kining pagkamagbubuot sa iya ning kaluoy nga nidangat kani kanato, busa karon do natay gamay kasing-kasing nga nagtinguha niya, kasing-kasing nga naliso ngadto niya. Ug ang tres, labitang makita nga tanang may kalabutan nato o may kalabutan sa kaluoy sa Dios, labitang mangako sa atong kaakuhan at tubangan sa Dios, apan bisan ang pagpangako nato tungod man sa kaluoy sa Dios. Ug katro, tungod sa kaluoy sa Dios, ni sanong ta sa ebanghelyo samtang wala mo sanong ang uban. Ni dawat ta sa pulong bahay ni Kristo nga kinabuhi samtang wala mo dawat niini ang uban. Og nilakaw ta sa dalan sa pahuli sa Ginoo samtang wala mo lakaw ning dalan ang uban. Og 5, kalabot sa pahuli niya, kaluy-an sa Dios ang kaluy-an niya. Sa may masulti nato, makaingon lang ta nga pag-isip pagtubag nato sa ebanghelyo, ang hinungdan nga makabit-bit ta sa kaakuhan nga ang hinungdan nga agitan ning dalan sa pahuli, dili tungod nato sa atong pagpili o sa atong pagdagan ni sa atong pagbuot, kundi tungod ni sa kaluoy sa Dios. O di gipadayag sa Roma 9 ang prinsipyo nga nag-agad ang tanan sa kaluoy sa Dios. Uno, giaplikar ni Apostol Pablo kining prinsipyo sa mga Israelinohon nga nagpakita nato nga ang tanang nahitabo kanila iya man sa kaluoy sa Dios. O dos, dunay untay labing minus usa kay gayon nga makakita ta sa kaluoy sa Dios og piho og yung makatandog niini. Mga igsoon, butang ni nga kinahanglan natong masinati bisag kausa lang. Kung makita nato ang kaluoy sa Dios
og makatandog sa kaluoy sa Dios. Og kalabot ning butanga mabuksan gyud unta ang atong mga mata labing minus kas dunay gyud untay labing minus usa kay gayon nga makakita ta nga nag-agad ang tanan sa kaluoy sa Dios. Og makakita ba ta niini kas o makaamgo niini pinaagi sa kaykayan sa gutlo nga matandog nato kining butanga, dili ang pagbati ang matandog nato kundi ang kamatuoran. Kining kamatuoran na maong nga nag-agad ang tanan sa kaluoy sa Dios. Naglaom taon na makita nato ang pananawon kalabot sa pagkamagbubuot sa Dios. O ikaduha, bisag kausa na lang. Dili lang kay kausa, kundi nakatandog ta og makita sa tanang butang nag-agad yun sa kaluoy sa Dios. Wala ni magpasabot nga abi kay nag-agad man sa pagkamagbubuot og kaluoy sa Dios ang tanan. Unya dili man base sa atong pagbuot sa atong pagdagan di na ta kinahanglan mo buhat pag bisan unsa kay ang sunod nga mensahe kinahanglan nga magmatukawon ta sa kinabuhi o magmatinumanon sa atong pagpangalagad. Busa nagpasabot nga kinahanglan tang mukontak sa maluluyon nga Dios. Og sa Lamentaciones kapitulo 3 22 ngadto sa 23, sa Lamentaciones kapitulo 3 bersikulo 22 ug 23 ningon, tungod man sa may gugmaang kalulot ni Jehova nga wala ta mga ut-ot kay dili mapakyas ang iyang mga puangod. Pag-o kini matagbuntag dako ang imong pagkamatinumanon. Busa kinahanglan mo duol ta sa maluluyon nga Dios adlaw-adlaw. Og sa Hebreanon 4:16, manuol ta uban sa kaisog sa trono sa grasya aron makadawat tag kaluoy og makakaplag og grasya nga tabang sa panahon sa panginahanglan. Busa kinahanglan tang mga sudlanan sa kaluoy, sudlanan sa nga kadungganan og sudlanan ngadto sa himaya. Mudawat gyud ta og kaluoy aron makakaplag sab ta og grasya. Og sa kapulihay mudawat gyud ta grasya kaluoy aron buot ta nga mupas-an og mga kaakuhan. Aron nga kung ibutang ta og aron mubuhat og usa ka pag-alagad, dili ta mo reklamo, dili ta moingon nga ngano ako naman pod. Kita man gani kadtong hinuon mga tawo nga moboluntaryo nga moalagad. Kay butang man kining tanan sa kaluoy sa Dios. Busa salamat sa Ginoo sa iyang pagkamagbubuot, sa iyang kaluoy, sa iyang nagbuot nga kaluoy.